Salamat kay Brad Aling Bagalso og sa to regular angkor ning mo programa. Payagan sa kamotora no. Ug ang co-angkor mo si Brad Aling Bagalso. Inyo pong angkor, katulong angkor ni moderator man ta Dadi Kugtas. Padunggan sa lain-lain radio station sa Metro Cebu. Ang debate karon sa affirmative sa bawat sa sistema 10 minutos pabaro. 7 minutes no. Onya cross examine 5 minutos. Onya duha ka barok matag debater duha ka barok nya duha ka pangbutan matag usa dayon aribatan. Ato lang sudan ang ilang tema karon nga pag-aplihan ni Brad Fernandez sa affirmative sa maong debate karon ato nihatag si minutos. Sudan na ni Brad Fernandez. Salamat ya Brad, salamat sa atong mga kaigsunan, salamat sa DYHP, RMN Tatak Cebu. Ato pasalamat ito ni Rufin Fernandez Badyok ng pagtukan na somewhat commentator o usa ka naila na champion sa iyang radio programs with due respect to other radio program announcers. Kaya ang tema karon nato pag-iskutan, this is really Catholic doctrine. Doctrine ni sa simbahan Katoliko. Na si Kristo usara ka persona. Kaya pag-iskutan sa Santissima Trinidad, nga dili ro mo kape. Wala may tulo, the Father, Yahweh, the Son, the Holy Spirit, and these three are one. Nana sa 1 Juan 5, 7-8. Tulong nagpamatuod sa langit. Ang Amahan, si Yahweh, ang Anak, si Jesus, o ang Espiritu Santo, Paraklito. Tulog ka persona. Una nga itong barugan, kung barugan, nga the second person of the Holy Trinity, na mo si Kristo, usara sa kapag persona. Pero mag-Kristo at Trinidad, tulog man ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Pero ang atong iskutan, pertaining to the person of Christ alone. Muna nga kung marugan nga, usara na siya ka persona. Dili tuha, dili tulo, kaya tulo, trintas mo na, o trinidad mo na. Nga, magsugod na ta, nga, asa man na to sa mabasa sa walaang kasulatan. Nga, muna usa, nga gipadaan ni Kristo nga diskalibutan, nga niyang pagkasiya nagaangkon sa kagahuman nga dili gahum nga iya sa tao kundi dili gahum nga iya sa Diyos. Ato mabasa na sa palagkasulatan sa Juan 3, 15-16, igugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan. Ang gihatag niya iyang buktong anak. O garon ang tanan nga magdawat o mutuo kaniya makaangkon sa kaluwasan. So, hindi makita na ito nga usara ka person of Christ. The Redeemer is one. O siya anak sa Amahan sukad sa sinugdan o katapusan. Kaya kasagaran doon mungunta nga ang Amahan lagi manguna ang anak sunod man. Pero kining pagkanaa, existence of the Father and the Holy Spirit, wala po na kanila. Dengan suway sinugdan o kay katapusan, diha nagamahan. Wapang langit o yuta, ito na mabasa sa Salmos 90. Wapang langit o yuta, diha nagamahan. Wapang langit o yuta, diha na ang anak tupad sa mahan, uling nga kaupang magbubuhan, nasa Proverbio 8:30. So, akong ipamugat niya, ipadaan sa mahan, ang pagtugos ka na ito, hindi buha ka persona. Usara. And that is the person of Jesus Christ. O niya, tuhod kay tubson mata sa anak ka mo si Kristo. Kinahanglan siya na dunay lawas, dunay dugo. Kaya nasa Ibrahano 9:22, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Kung wala'y pagpaaga sa dugo, wala'y pasaylo sa sala. Muna si Kristo sa iyang pagkasiya, Espiritu mo siya. Nasa 2 Corinto 8:9, siya Ginoo.
2 Corinto 3:7, siya espiritu. So, Ginoo ni siya nga espiritu. Ang espiritu, wa ni ulot ibukod, pero nasulod lagi og lawas. Asa na ito mabasa? Nasa San Juan 1:4. Sa kasinugdanan mo ng pulong. Pag ang pulong kauban sa Diyos, ang pulong mo ang Diyos. Kanang butang nga makita o pili makita, nangahimo sa pulong. O kining pulong nagpagkatao, isunod ang kagway sa tao, nga mao si Kristo. So, usa ka persona, divine person, nga ana niyang kahimtang sa pagka-Diyos. Tungod kay matod pa siya espiritu. Huwag po natin mabasa sa Biblia na si Kristo ba Diyos. Yes, ang nagtudlo ka nato na si Kristo Diyos, hindi tao pa rin nato. Na sa Hebrewanon 1:9. Kung kining mga pulong nga wala ni isulti sa amahan kang bisan kinsang mga anghel, iyan ni isulti na to sa anak. Kining mga pulong nga isulti sa amahan na to sa anak. Kasi kung sa amahan, ikaw o Diyos, ang imong trono walay katapusan. Diyos sa pagpaila sa Diyos amahan unsa si Kristo, Diyos. Pero dili man tulo ka Diyos. Pero siya naman ang pagka-Diyos. Na Santiago 2:19, kung nagatuo ka, nga usarang Diyos, gusto ginong pagtuo. Pero ka na ang pagtuo na niyan ginoo nga si Jesus nga gipada sa samahan, usara siya, ka-divine person. Nga gipada, o kanang usara ka-divine person ni Kristo, nga diyan pagka-Diyos, nga diyan pagka-tao. O doon na ba tayo mabasa, nga naadihat niya ang pagka-Diyos, naadihat niya ang pagka-tao, na tayo mabasa sa balang kasulatan. Kung natong basahon ang unang teksto sa Biblia, ang Isaias 9:6, alang kanato sa dabatang lalaki gihatag, ang kagamhanan ikatungtong siya baga, ang kinisya kay bulungan, magtatambag, Diyos nga gamhanan, amahan ni walay katapusan. Kung ano pa kayo, ang akong basa, dili ni libro sa na to, comics ba ito? Kundi ni Holy Scripture. Wala ang kasulatan. Nga kining bataan, pagkataupon, o Diyos nga kahanan. Kaya amahan mo ulit katapusan. Words have meaning. Ang mga pulong mo may kahulugan. Kung ino may kagulay katapusan, wala may katapusan. Kaya o may katapusan, words have meaning, o may katapusan. Pero kining bata, gitawag man o Diyos nga gamhanan, amahan mo ulit katapusan. Usa siya ka divine person. Dili bunga. Ang iyang pagkamao pagkanis kalibutan, usa ka divine person nga mao si Jesus, unya natao man siya sa pagkan ni Santa Maria, walang sa Espiritu Santo, walay lapyang niyang inahan lalaki. Apan sa kahong Espiritu Santo, isulod si Kristo lawas sa tao. Usa siya Diyos o tao nga matuon. Usara ang iyang divine person. Ang iyang pagka-Diyos, kung siya pagkatao, usara, dili tunga. Mauna ang atong ipatayag karon, ang iyang atong pinanggang ikson, ang moderator, usubod na sa pangutana ang akong pinangga. Salamat kay Brosok na humani mong 7 minutos, no? Pabarog sa imong tema. O niya, doon ay 6 5 minutes. Sa negative side, ato nang ihatag niya ang 5 minutos para pangutan na diya kanimo. Right? Okay, akong pangutan na, Brother, sa imong pamayag na si Kristo, usar gid ang iyang persona, divine person, ang iyang divine person, usar gid. Now, ang atong pangutan na, si Kristo doon ay duha ka nature, duha ka kinaya, duha sa kakabubuton. Ang atong pangutan na, Brother, katubang ipanganak ni Maria o katong giransang sa cross, o sa mato, kinaiya to, persona dito. Okay. Ang atong itubag, ang gilansang sa cross ni divine person. Kadunay duha ka kinaiya. Ang malansang dili ang iyang pagka-espiritu. Kaya ang Diyos Espiritu ang dili sa kini siya malansang.
na siya lawas, nga mao yung pagkatao. Samtang ginansang ang Kristo, ang iyang lawas ng namatay. Kaya iyang pagka-espiritu, hindi man namatay. Kung nabatay mo pa sa Biblia niya na sa 1 Timoteo 1:17. Ikaw o Diyos na magkagagaho. Ikaw o Diyos, wala'y katapusan. Ikaw o Diyos, hindi namatay. Sa Juan 4:24, what is God? God is a spirit. Yung sa Diyos, ang Diyos sa Espiritu. Kaya sa Kaalam 12:1, nagingon, ang Espiritu sa Diyos dili pumatay. So kanang Diyos, nagiangkon ni Kristo sa iyang pagkasiya, sa iyang pagka-divine person, dili na mamatay. Kaya Espiritu man na. O siya, pagkutanan sa itong pinangga na tupad nato na kanang Kristo na gilansang niya o sala na ka-divine person. Dudulay, kinaiya sa pagkatao na may gilansang kaya ang pagka-Diyos, Espiritu na hindi nalansang sa cross. O palaot na ko, ang atong pangutana, ano sa aming itong pagkatao? Kinaiya ra to? O persona, tawanon to siya nga persona? Ano na ako kuwan? Unsa may kinaiya, o unsa may persona? Maray kadua na ko pangutana. Unsa kinaiya, o unsa may persona? Salamat kayo, Brother John, Radolfo. Gusto matarong mo pagkutanan. Unsay kinaiya o unsay persona. Magsugod ka unsay persona. Ang persona o siya kapag kamao, na dunay sa labutan o kabubuton. Mara ka mahal persona, kaya dunay sa labutan o kabubuton. Ang Espiritu Santo persona, kaya dunay sa labutan o kabubuton. O si Jesucristo persona, kaya dunay sa labutan o kabubuton. So, he has the divine person. Pero, naasay kinaiya, na mao iyang pagkatao. O simala ni sa 2 Pedro 5:18, ringo sa Pedro, si Kristo namatay siyang kamarong na kinaiya. Kaya iyang pagka-espiritu, hindi kanunay. So, namatay niya kaniya, mao ang iyang pagkatao. Dili ang iyang espiritu. O sa pagkutana sa itong pinanggang higala na unsa man itong namatay diya sa cross. Ang namatay diya sa cross mo iyang pagkatao. Dili ang iyang pagka-Diyos. Kaya pagka-Diyos, dili man namatay. So, usara ka divine person. Dili duha. Dili sa duha iyang kinaiya. Sa pagka-Diyos, usara. Kung na inadugang na kinaiya nga mo iyang pagkatao. O sa Diyos o tao na bato si Kristo usara ka divine person. Dili duha. Baik po tala. Okay. Ako ang sabda niya, dua yung persona ni Kristo, ang iyang pagkatao o ang iyang pagka-Diyos. Kaya ang katunggilan siya, okay, ang akong lalikon ng labo ang pagkatala kay nagmagari na ko nakapokus. Katong bilang siyang dito, ang kibaba nga ang Diyos walay lawas o unod, walay pukpok, walay dugo. Katong bilang siyang dito anak, o man to? Diyos nun nga kinaiya o tawhan nun nga kinaiya? Kaya mo po ba sa itong pinagkahigala si Richard Adol, noon siya may gilansang. Ang gilansang, pag nailot ko sa lansang, ang iyang pagkatao. Kaya yung pagka-espiritu para sa hangin, di mo nanununa malansang ang hangin. Dili mo nanunulansang ang espiritu. O dili sa nanunupatay ang espiritu. Nasa Biblia, nasa Kaalam 12:1. The nature of being spirit of God cannot die. The spirit of God cannot die. Sabi siya pa, ang espiritu sa Diyos hindi mamatay. Wala nga katong nalansang ang iyatong pagkatao. Kung mamatay niya pagkatao, pero siya biyae sa iyang pagka-Diyos. Wala sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 6.0, nga ikulit na ni Kristo ang iyang lawas o kalag na nagkabulan. Ang iyang divine person na nagulit o samtang itulot ang iyang lawas o kalag dito sa sementeryo,
Nagkuyog usap ang iyang divine person, pero wala maunsa sa kamatayan. Sa libro, Teaching the Catholic Church, page 68, alam ka na yun, nga ang divinity of Christ remains unimpaired. Only His divine face that light. Because being God, He cannot lie. So, siya pa, nakatungdulansan sa krus, ang iyang pagka-Diyos, wala maunsa, wala mamatay, wala sumasamat, ang iyang pagkatao, wala mamatay. Kaya iyang pagka-Diyos, hindi pa mamatay. Basta natubag natin mga bana, kinsa itong nalansan si Kristo, pero kinsa itong namatay si Diyos, ang iyang kinayas pagkatao. Tapos ng segundo to, cross-examine sa negative side, ngadto sa affirmative. Ang negative side na sad mo hatag sa iyang paghinay sa pamahayag sa affirmative. Atong taganag 7 minutos. Ang negative side aron paghinay sa affirmative. Go ahead. Salamat kayo, Brendan. Ako ang atong ipamatuod nga sa diyang nagpagkataon si Kristo. Dua ang iyang kinaiya, way supat. Dua ang iyang kamumuton, way supat. Dua po ang iyang persona. Kay ipahayag naman niya ang persona, doon na siya ay salaputan o libreng kamumuton. Sabtang ang kinaiya, batasan naman na siya. Ano? Ang kinaiya, batasan na. Pero katong gilansan sa cross, dili ito lunlong kinaiya ra. Persona gito. O katong persona ha, pag ilamsan sa cross, dili ito labaw sa amahan. Kaya nga naman, ang amahan na divine person na sakop sa Blessed Trinity, labaw man. Pero si Kristo, labaw po sa iyang pagka-Diyos. So, ang gisulti ni San Juan sa 1 Juan 2:22, ang katulad to nga si Kristo nagpakatao, moto ang mga espiritu, moto ang mga tao na mga kaaway sa Diyos. Ang dili mo to nga si Kristo nagpakatao. Si Kristo nagpakatao gyud. Sa buhat 2:22, buhat 2:36, si Kristo tao. So, sa diyang nagpagkatao siya, itong kinantang sa krus, persona to, dili lang kinaiya, kaya ang kinaiya, di manamalansang. So, diyang nagpagkatao siya, na duha ang iyang persona, ang iyang tawhanong persona, o ang iyang Diyos ng persona, the divine and the divine and the human person. O katong namatay dito sa cross, dili ito ang iyang divine person. Although, ang divine person o ang human person is inseparable. Kaya di naman ito niya, ang kaniya sa pagka-Diyos. Di ito niya. Pero, wala na siya ma-join sa heresy ni Nestorius na the human person and the divine person is joined together. Nag-supak ni St. Cyril of Alexandria. Kaya naman, i-explain mo na siya sa hypostatic union. Nga ang sa hypostatic union, ang duha ka persona, ang duha ka kiniyab, ang duha ka kabubuton ni Kristo, isuot sa usa ka sudlanan, pero remains unchanged and mixed. Wala magkasampog sama sa usa ka baso nga gisudan sa lana og tubig. Nga kanang lana og tubig, bisag kung tawag pa na nimo, dili din na siya magkasambog. It cannot be joined. Although they are inseparable, tinaman sa usa ka baso. Kaya nga, duha ka persona, kinaiya o kabubuto ni Kristo, sa dang nagpagkatao siya, naan niya ang Diyos mong persona, o ang tawanang persona, o katong namatay dito, suma sa karang mga heresy karon nga ang Diyos namatay literal, nga, okay, namatay ang
Alam mo, ang namatay ang Diyos, kay waman siya ay human person. Pero, dado kayo sa gipahayag ni Bradso, nga ang namatay, ang iyang tawanon na persona, dili lang ang kinaiya. Kaya ang kinaiya, dili man ang malansang marani mong kinaiya. Sama na sa angin, nga dili mo makuhan. Ang Diyos, walay unod, walay bukog. Apan katong gilansang sa cross, duro tayo unod, walay bukog. Madiplan dito sa lansang, nga naman, human person man to. So, wala magkasumpati, ang akong pagsabot, suma sa gitudo sa simbahan, kaya ang sumay gitudo sa simbahan, si Kristo, tinuod na Diyos, o tinuod na tao, sama ka na to, gawa sa sala. Nang ako, kamo, kita, si Kristo sama ka na to. Kung si Kristo sama ka na to, kung sama ta, dili ba ta human person? Human person ta? Walay tao nga dili persona. Pero ang kanang nature, kinaiya, dili na persona. Lahi na ang persona, lahi ang kinaiya. O, explain na ni Bradso. So, wala mairihiya. Wala akong masama ni Nestorius nga ang Diyos, ang duha ka persona, ang human person o ang divine person is joined. They are not joined, although it is inseparable. So, diba, bisan tuod o inseparable na siya, tungod kay diya magigniya ang kinaiya sa pagka-Diyos, pero wala magkasambog suma sa hypostatic union nga bisan og ang duha niya ka persona kinaiya o kabubuton diya sa usa ka baso sama sa lana og tubig nga bisan imong putaw bisan pag imong iyabo ang lana og tubig di na mag-ipon ergo ang katong namatay dito sa cross dili ito ang Diyos nga namatay literal kundi ang ihatong tawhanon na persona o tanaw siya klaro mo kayo na siya nga pagtulungan sa simbahan na si Kristo purely divine and purely human siya kung sa ano ba human tawhanon na persona dili lang kay Diyos nun although Diyos nun naging siya kaya nga naman inseparable man ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao. So, kana siyang pagtulunan, wala na siya masupak sa pagtulunan sa simbahan na si Kristo sama ka na to sa tanan gawa sa sala o nga siya matuod na Diyos o matuod na tao. Nagagalaman. Salamat ka negative sa imong pagsupak sa affirmative ato nagtagaan og oras ang affirmative o cross-examine sa imong pag-deny. 5 minutos gala ni Bradso para pag-cross-examine sa negative side. Salamat kayo ba? Salamat kayo, Brad John, at po sa inyong batbat na ang Panginoon sa Kristo nila'y duha ka persona, iyang pagka-Diyos at iyang pagkatao. Na iyang persona sa pagkatao, nasa iyang persona sa pagka-Diyos. Kunin ang atong masimulan o ang atong tumadon na sumala sa Biblia. O sa ayaw kayo po sa kumukutan na kunini kay pagkasusin mo rin ako. Asa man mabasa sa Biblia na si Kristo o may duha ka persona na duha ka sa katalaya. Kaya gani mo nagkaunsa sa kapagkabaw. Kumitan, nalagabaw ka na kanaista, kaya mabuhi, nalaw sa dagat, nalagabaw ka na langgang, kaya kamot, upat, unang ritual follows action. So, ang tuyon ni mga tunay duha ka persona sa Kristo. Na iyang persona sa pagka-Diyos, na sa iyang persona sa pagkatao. Kaya, ang pangutanan ako na imong tubagon kay sumala mas Biblia. Asa mapasa sa Biblia
kalayo ng isulti ng Kristo kung may duha ka persona nga doon sa duha ka kinaiya. Karon ko na. Okay. Kung ato ang basahon ang Biblia sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 1, no? Sa sinugdan mo na ang pulong utan sa Diyos, o Diyos ang pulong. Klaro kaya, Diyos ang pulong, divine. O ang pulong nagpagkatao, kung ang nagpagkatao, kasama na siya, sa versikulo 14, o ang pulong nagpagkatao, sa tupatao sa siya. So, asa mo pa sa nasa unuan, uno, ngadto sa 4, o nahos na to sa versikulo 14, na si Kristo sa diyang nagpagkatao siya, na duwa ang iyang persona. Ang iyang nagpagkatao siya, persona, o yan, sa sinugdan mo na ang pulong ba sa Diyos, ang Diyos ang pulong, persona po. O saan ito siyang na persona? Diyos ang na persona. Maraya tumag sa pangatanan. Dili pagpugos ka nimo sa pagpubag sa pangatanan. Pero kinahanglan nimo pagpubag. Kay ang imong ipasabot ang imong interpretation. Ang akong ipaabot nimo ang mabasa sa Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga ingon nga si Kristo doon ay duha ka persona na duha sa kakilaya. Kay na lahi naman na sa panutlo sa simbahan ng Katoliko kay ganang ito itugma about the divine person. So, klaro lang ang pangutana sa affirmative, negative, no? Una ba ay mabasa kapitulo versikulo na matutan mo duhay kinaiya duha ka persona si Kristo. Duha ka kinaya, duha ka persona. Akong balikon, di kong dagan og lain nga teksto. Although naa sa Hebreanon, kuan lang ko, na si Kristo sama siya kanato sa tanan daw sa sala. Sama siya kanato. Walay tao nga dili persona. Pero balikon ako ang akong gitubag, ang unuhan, ang Ebanghelyo ni San Juan 1, versikulo 1 ngadto sa 4, ang lahos dito sa 14 na ang tripulong na mao ang Diyos, divine, nagpagkatao. Kung nagpagkatao siya, human person na siya. Mas kita rin mo ganun ang divine person. Tumatay. Ang atong pagkutangan mo, sumala siya Fundamentals Catholic Dogma na lang, page 36. Ayun nga, the divine person of Christ is eternal. An eternal meaning no beginning and no end, not subject to death. Yan siya. Yan siya ng divine person. Ang divine person o ng kahintang sa pagkadili mahanaw kay kasiya way sinugdanan o do'y katapusan. O siya way kamatayan. Kaya may among tuon karon. Ang hindi mo ganina nga ang divine person sa namatay, huwag ka nang ninyo sa dogma na divine person is eternal. Eternal as no beginning and no end. Way katapusan. Way sinugdanan. Pagpili mamatay ang divine person. Because it is God. It is a divine person. The Father also is eternal. Because the Father is existing as no beginning and no end. And not subject to death. Ang namahan siya eternal. Kaya siya sinugdanan o may katapusan kung dili siya sinamatay. O sa turoga kong mamatala. Yan ang gisupak mo nino na ang kamatuloran na ang divine person hindi mamatay. Iyon ka kanina ng divine person mamatay. Hanggang sa pagkatawang mamatay. Turoga ko. Affirmative na tapos ng mga 5 minutos, tagaan ng panahon ito ba? Tagaan ng panahon? O tapos man. Pero sa rules, 7 minutos, hindi na pwede matubag. So, hindi na kayo katubag, pwede katubag. Pagtugot sa affirmative. Huwag kong maingon na ang Diyos namatay. Ang ako maingon, ang tao may namatay. Wala ko, I have no statement that the divine person died.
sama sa gitudlo sa mga bangang na safety. Ang namatay ang iyang pagkatawhanon nga persona. Kaya ang tawhanon nga persona, malansang man. Dili man to lunlun nga kinaiya ra. Kaya ang kinaiya, sama sa amin, dili man ang malansag. Ang katong namatay, mautoy, katong gilansang ang iya tong tawhanon nga persona. Wala pa yung statement nga God died literal. Dili na maoy ako nga principles. Okay, ato na naman, no? Tapos sa pangutana sa affirmative sa negative. O niya, kadala to, second lotus, ang affirmative, kaduhan ng barok. Aron padayon niya ang kausa sa iyang tema. Go ahead, affirmative. Salamat kayo, Brad John Adolfo. So, yung kong na namatay yun ang divine person. Yan ko sinimo nga namatay siya ng iyang pagkatao. Kaya nga, ngayon ako nga ang divine person itself kanatay according to the Catholic dogma, page 36, that the Father is eternal, the Son is eternal, the Holy Spirit is eternal. They are not three eternals, but only one eternal. What is the meaning of eternal? The answer, eternal has no beginning and no end, not subject to death. Pero mong ipahayag yan ko kanina nga ang divine person appear sa pagkamatay o sa pilit na madawag sa dogma. Kaya, akong yung pangutana mong iwakli mo kanina yung pagtupat niya na kay ang ato kung ipahayag diri nga pangutudaan nato ang duha nato ka proposisyon ang ako nga dunay usa ra ka divine person si Kristo nga iyang kinaiya sa pagkatao Diyos pagkatao mga tuho nangino kay ang divine person doon sa ang persona una sa diyay salabutan o kabubuton so persona ang anak siya ang pagkatao siya una sa kinahiyan sa pagka una sa salabutan o kabubuton una nga una ibuhan na ka-persona ang persona sa Diyos o ang persona sa pagkatao una ang iparehag ka na ito ni Brad John Adolfo. Di ba, Brad John Adolfo? Sanugin siya. Wala nga itong isupat kay di mo ko na mabasa sa Biblia nga the divine person of Christ and the human person of Christ nga duha na ang persona. Ang persona ko, divine person, doon ay salabutan ng kabubuton. O sa ang tao, kay doon ay salabutan ng kabubuton, doon na siya ay pinanyan nato, being person, iyang kinaya pagkatao. Pero, ang simbahan ng todlo, na usara ang persona ni Kristo. Naman iyang divine person pagka-Diyos, na rin ang matay. Pero doon na siya kinaya sa pagkatao, na maupili ang ilansang maupili ng matay. Diha, sama sa isa ka alambre na sunog, nagan ang mga tao kay alambre na sunog. Dapat ang ligtas siya rin siya, ang alambre dito na sunog. Pero ang kurinti wak masunog. Kaya ang kurinti magkasunog lang. Walang iyang pagkatao ni Kristo na matay. Pero iyang pagka-Diyos, dilit na namatay. So, usara ka divine person si Kristo yan nadukan ang iyang kinaiya sa pagkatao pero iyang kinaiya sa pagkatao hindi lain yung persona dahil sinisulti na ito ni Brother Adolfo na iyang pagkatao divine person pero sa labutan ng kabubuton another person ang iyang sa pagka-Diyos na sa labutan ng kabubuton so kung duka ka persona na o kada mo isupak sa simbahan. Unang ipagutana na ito, kay doon mo tayo magpasa, kung doon na tayo pagutana, ako mong pasahon ang tabat,
So, wala na. Ang yun nga napil pagkamatay ang divine person, wa mamatay ang pagka-Diyos. Sumpati na sa definition sa persona. Because divine person is eternal. What is eternal? It's an eternal katunhayan. Hindi siya katunhayan. Why sunod ka ng buhay katapusan? Kasi ang divine person ni Kristo, hindi namatay. Ang iyaran na namatay mo iyang pagkatao. Tungkol kay siya Diyos, usara iyang pagka-Diyos o samahan. Sa mga Diyos 30, ako ka kumamahan usara. Kaya hindi man tulog ka Diyos. Agamahan Diyos, ang anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos. Kung dili pala ito ka Diyos, usara ka pagka-Diyos. Sa mas nagkulaw, doon natin Pacific Ocean, doon natin Atlantic Ocean, doon natin Indian Ocean, tulog kadagkong law, pero usa na kadagat. Wala ang turunan sa simulang katoliko. Kung may tulog ka divine person, the Father, the Son, the Holy Spirit. Kung ikaduhang persona, niliyan may nagpagkatao, isulog ang dakway sa tao, siya Diyos at taong ito. Wala ni Lord Jesus, San Juan 8:40, ni Jesus mga Diyo, kamu, gusto mo patay sa akong pagkatao, na nagasultis kamaturan. Dito ka ang Jesus ang siya'y mamatay ka riyan. Ano yung pagkatao? Na naman, kanino siya, pati ako, kasi katulog adlaw ako din papanguno ang akong patay ng lawas. Kung namatay ang iyang pagkatao, namatay sa iyang pagka-Diyos, kinsa may mubanghon ni Kristo, iya siyang kamatayon, iya siya may nanangko, ako din papanguno ang akong patay ng lawas. So nagpasabot na iyang pagka-Diyos, huwag mamatay. Pag-iara pagkatao mo namatay. Kinsa may nagbanhaw siyang lawas ng patay. Ano yung pagka-Diyos? Kaya kung namatay ang iyang pagka-Diyos, namatay siya ang iyang pagkatao, kinsa pa may nabanhaw siyang pinaiyang tawhanon kung namatay siya ang iyang pagka-Diyos. Mga hindi mo kong iso na ang divine person ni Kristo o sana yun ka divine person. Kung adunay na doon kami na pinaiyang mga pagkatao. Pero ang iyang pagkatao, hindi laing yung persona. So only one. Ang iyang pagka-Diyos o pagkatao o sana. Wala ang itudlo sa mahal. Por iso, nga itong pinangga, hinigala, na nagtudlo sa ato sa itong hilang. Kaya niyata sa kahintang nga gawas noon, tiniyas kalibutan noon nga doon natin kagawasan pagpadayag sa itong pagtuo. Sa matarong may paagid. Kini nga itong himuro, matarong may paagid. Kaya itong disposal, ito, o pagkikuman ako siya, nyanto ka sa mo siya. Sa mo kayo ginawa, hindi klaro. Kung pulutan lang mo rin sa inyong pamilya, nagdunod pa mo sa DYHB, nagdunod sa kadipate, nagpayduhay sa kamaturan, doon sila, klaro kayo. Pero wala na sa pikas, hindi klaro. Kasi ako pasalamatan, nga itong pinangga sa Gladson na adulto na mangutan ang kanako. Okay, natapos sa ikaduhang barog sa affirmative o niya tagana patog 5 minutos ang negative side. Pag cross-examine sa affirmative. Go ahead, 5 minutos. Kaya, clarification. Katong namatay, dili ito ang Diyos na persona. Kundi ang tawhanon na persona. O yung kaarang ba, Chok? Okay, pauta na ito, Pasok. Namatay niya kang Kristo, dili ang iyang divine person. Sakto yung puta na. Kung hindi niya pagkatao. Sakto lang, ang iyang pagkatao niya namatay. Kaya ang iyang divine person, dili na mamatay. Pero kanina nalaklot mga mga pagpahayag nga ang divine person sa namatay. Namatay sa niyang pagkatao. Wala na karoon, litay ko kay nabudya gikan kanino ang gustong pagkatao nga. Ang divine person of Christ kanatay, it is God. Ang namatay dia kanang iyang pagkatao. Sakto ka. Okay, tayo pauta na. Wala din ko mo naklit ha na ang Diyos namatay. Wag yun. Now, aga ko pangatanan, siya ito pa ni Amkon Cabranso, nga duha ang iyang persona. Ang Diyos ng persona, na walay kamatayon, o ang gatong tawanan persona, nga dunay kamatayon.
sa duha ang persona. O yun na na. Hindi ko, ini lagi pengutan natin ka, kung na ba tayo mabasa sa Biblia, sa John, na dunay duha ka persona sa Kristo, wala ka matupa ka na. Ay nangyatan yung walang interpretation wati sa person, wati sa human. So, balikon ako na ang ating sa Kristo, usa ka persona, hindi duha ka persona. Kanang kaya kinayas pagkatao, nadukang na niya. Kaya siya ang kahitan sa pagka-Diyos. O sa Diyos ang tao na matuod, pero dili do ka persona. Wala ang ditudlo sa simbahan ka na to. Sa Assembly One Divine Person. Kaya ang balang kasulatan, makuha na, malukot na. Iyatakan na. O gihatag samahan ang iyang bugtong anak. Sarap. Kung pagkamatay, alang ka na to. Huwag ang tanang lumutuo kaniyang matuman maluwas. Pagsalang islutan sa mahan. Hindi kay duha. Usa ka persona sa amahan. Usa ka persona sa diyang pagkatao. Usa ka persona sa Kristo. Diyang pagkatao. Kapit na sa pagkatiyos. Ang tema ninyo sa affirmative, usa ka persona sa Kristo, pero dunay duha ka kaniya. Samtang ang negative, duha ka persona si Kristo o dunay duha ka kini. Mao ni tema. Lain puntan. Ang iyang tawanon nga persona, dili ma-appeal sa divine person kay nga naman ang pangutanan nako. Ang iyabang human person eternal o dili eternal? Wala kong ipahaya kanina. Ang divine person is eternal. What is eternal? A being which has no beginning and no end and cannot die. Ang divine person o saka may sunod na dili katapusan dili mamatay. Pero may mo ba na silang duha? Di magkaipon. Duha pa ni magkaipon. Ilang ipahaya kaganina o saka illustration o saka paso. Sudla ni mo blana. Sudla ni mo tubig. Di ka na magkaipon. Kanang lana mo, tapigbabaw yun. Ang tubig niya sudos. Yun na sila magkasakol. Kung magkaipon ba sa kabaso, yes. Manang pagka-Diyos at pagkatao ni Kristo, nakaipon siya sa ka-divine person. At sakto tayo ng isunti na parehas paso. Na sudan o plana, sudan o tubig, di magkasambog, di magkausas sa kabaso. Wala, gusto nila dumaya. Lain puntan. Maragi ang pagkakapon ba na tuwagin ang iyang persona. Ang divine o ang human na dili magkasambog pero di siya magkabuhat kaya naaman siya sa kabaso. Now, nga itong pangutana, di ba si Kristo doon na may sinugdanan o doon na siya katapusan? Ma-appeal ba ang iyang human person, ang iyang pagkatawanon dito sa divine person ba moo'y kaduha persona sa Santissima Trinidad? Salmos 90. Nangingon ang kasulatan. Ikaw, Diyos, mauna. Wala pa kaning langit o yuta. Ikaw, mauna. Unya si Kristo sa Proverbio 8:30. Ako diha natupad sa kumamahan. Kauban magbubungat sa kalibutan. Wa pang langit o ang yuta, ako mauna. Wala ganang pagka-Diyos ni Kristo sa mahal. Pasara na ako pagka-Diyos. Tunay matago sa divine person niya kanina. Wala nga ang atong pagpahinundong na ilang nagmatay ang iyang pagkatao. Lapil pa sa pagkamatay ang iyang divine person. May mamatay ang divine person because that is eternal. We would say that the eternal dies, that is contradiction of the dogma on the Vintage Catholic dogma, page 36. Tunay imprimatur. Tunay legal obstacle that divine person cannot die. Divine person of the Father, divine person of the Son, divine person of the Holy Spirit are one eternal and no beginning at all. Wala nga, wala na sila
sinugdan ng buhay katapusan. O sa ang hanong nga kaniya ni Kristo nga nadugang siya ang pagka-Diyos mahimong mamatay. Pero hindi mapil pagkamatay ang iyang pagka-Diyos. Sama na ang kurente o ang alambre nasulog. Pero masala may nasulog. Ang alambre, hindi ang kurente. Kaya niya na namatay, hindi ang Kristo ang iyang pagkatao. Kasi nagsulti, o Espiritu 3:18, si Kristo namatay siya itaw. Ano kinahiya o buhi sa Espiritu o sa wak namatay. Okay, tapos ng segundo tos, pag-cross-examine sa negative at superlative, ato na patagaan ang negative side, 7 minutos, alang kaniya, patayon siya pagila sa ilang tema. Okay, go ahead, negative side. Salamat, Dan. Salamat, Badsot. Wa ko mag-isgota sa iyang ka-divine persona na ang iyang divine person is eternal. Eternal, immortal, walay kamatayon. Ibaragwa ko na. Pero katong namatay, gilantan sa cross, dili ito ang iyang divine person, kundi ang iyang human person. Nga naman, si Kristo, suma sa gitano sa simbahan, sama gayud siya kanato sa gawa sa sala. Walay tao nga dili persona. Ha? Walay tao nga dili persona. Suga ayang persona. Ang iyang Diyos ng persona o ang iyang tawanan na persona nga mao namatay. Wa ito ko mag-isgot nga ang Diyos namatay. Wala. I never mention niya isunod pa na ang mga heresy nga God died literal. Walay kamatayon. Ang iyang pagkatao, dunay sinugdanan, dunay lawas na giandam. Hebrehanon G5. Gandaman siya po sa kalawas o ang nailawas, mauragir ang tao. Kay ang Diyos, suma sa Lucas 24:39, ang Diyos walay unod, walay bukod, walay tugo, wala na siya. Sama sa hangin mo, wadi na malansang. So, dili usa ka sayop nga pagtuunan nga sa diyang nagpagkatao si Kristo, naduha ang iyang persona, naduha ang iyang tinaiya, o naduha ang iyang kabubuton, kaya ang iyang kabubuton, ubos na samahan. Muna nga sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 14 verse 28, lingon siya, mayog yun nga muadto ko samahan, kaya nga mahal, labaw man ka na to. Sa iyang pagkatao, labaw ang amahan sa iyang pagkatao. Pero sa iyang pagka-Diyos, they are co-substantial with the Father based on the sa credo na to, sa Nicene Creed. Jesus is co-substantial with the Father. Sama siya sa amahan. Eternal and immortal. Wala siya ay kamatayon. No? Wala sinugdan. Pero ang iyang pagkatao, doon ay sinugdan. O doon ay katapusan. Gihimo siya na Ginoo Kristo. Muhat 2:36. Pero sa iyang pagka-Diyos, wala siya sinugdan. Kaya naman, ang Diyos is eternal and immortal. Wala sinugdanan o wala kamatayon. Pero si Kristo, sa iyang tawanon nga persona, nung ay sinugdanan, nagpagkatao siya niya ni Mama Mary, ikuha siya sa ulod ni Mama Mary o sa dugo ni Mama Mary, ergo, tao siya. Pero duha ang iyang persona. Kaya ang iyang persona na tawanon, doon ay sinugdanan, sa diyan na tao ni siya ni Mama Mary, doon ay katapusan sa diyan gilansang siya sa krus. Inuwan, labanaw siya. Suma sa Juan 10:18. May gahom ako sa paghatag din ng mga kinabuhi, may gahom sa ako sa pagbawi nini. Okay siya may libawi na. Ang iyang pagka-Diyos. Pero katong kinabuhi nga iyang gihatag ni dito sa krus, ang ihatong tawhanon na persona, dili ang raang kinaiya. Wa akong suka ka si Kristo, duha ka kinaiya. Wa akong suka ka si Kristo, duha ang iyang kabubutan.
gisumpa sa mga sa uban ng mga magtuto na si Kristo sa diyang nagpagkatao siya, usara siya po ng iyang persona. Sa ito pa, kung usara ang iyang persona, katong namatay sa krus, ang Diyos to namatay. O ang iyang tawhanong persona. Dili mamatay ang Diyos. Wisdom 2:23, God created us in His image, in His likeness, to be eternal, to be immortal. Wala siya. Gibuhat na sa Diyos sama kaniya na walay kamatayon o walay sinugdan. Ha? O walay kamatayon. Pero ang iyang pagkatao, doon ay sinugdan, ang iyang human person, doon ay sinugdan o doon ay katapusan katong gitunggulan sa krus. So, hirisi ba? Pareha ba mi sa hirisi nga gipadlong ni St. Cyril of Alexandria katong hirisi ni Nestorius? Ang Nestorius hirisi that the human person and the divine person is joined together. They cannot be joined together, although they are inseparable. So, nasa hypostatic na yun, na duha ka kinaiya, duha ka persona, duha ka kabubuton, isold sa kabaso, pero dili magkasambok. No, dili magkasambok. Bisag imo pagputawon ang lana ug ang tubig, di gyud na magkuan, di gyud na makipon. Bisag imo pa nang iyabo. Nagkatang kayo mga barko nga lunog na mugawas ng uwil ang lana di ana. Di ginamipon sa dagat. Mag-iusa gina sila. Muna siya ang hypostatic union. Ang duha ka personal, ang duha ka kinaiya, o ang duha ka kabubuto ni Kristo naa sa usa ka baso. Pero duha ka persona. Kaduhang barog, duha ka barog, pero doon pa siguro na ito sa affirmative mo cross-examine sa negative atong ihatag sa affirmative. Right, affirmative. Salamat kayo, Dan. Salamat kayo, John. Adolf, sa inyong mga pamahayag. Sa gahapon, nagtos kasubuan o sa pagpamatulog sa puno sa Diyos. Kung muli magasulti ng butanga, walay kapuntagon na lang kanila. Kung doon natin kalikunan ang iyong ipahayag, na si Kristo kung may dunga ka kinahiya, pagka-Diyos ay pagkatao. Ang sumunod tudlo nga, ang kinahiya ni Kristo sa pagka-Diyos, divine person, tunay sa labutan o kabubuton. Ang iyang pagkatao, ang iyang salabutan o kabubuton, naadiha siyang kinahiya sa pagka-Diyos. O sa walay kuha ka persona, diya kang Kristo. O sa only the divine person of Christ. And the nature of being man, na doon sila butan o kabubuton na nalangkot sa iyang pagka-Diyos. Kaya kung si Kristo sa iyang pagkatao, doon sila butan o kabubuton, ang iyang pagka-Diyos, doon sila butan o kabubuton sa tupaduhan na kapersona. Kung naanay takha maguba, yes, Biblia. Kaya lang ka na ito, ihatag sa mga ang iyang anak. Bugtong anak, ihatag niya. Wa sa mingon nga duha. Bugtong. Usa kay bugtong ang usa ka divine person na dunay sa labutan o kabubuton o nang iyang divine person. Ang iyang pagkatao, kinaiya, nadugang nato sa iyang kinaiya sa pagka-Diyos. Apan wa kini divine sa labutan kabubuton. Kaya sa labutan kabubuton na siya na. Di ba, wala pa rin ito magwalong maglibatan. Ito sa ang gagatag, pumutanan ni mga tulian. Okay. Ako na itong gaga. Ako na itong naglibatan. Okay. May isuto siya.
simple as yan ora kung butala. Tubagalang, mabasa pa sa Biblia, na si Kristo tunay mga kapersona. Kung tunay mabasa-basahan, kung wala kayo mabasa, tingnan mo yung mabasa. Hindi ko na ko. Ako pagkatana, kayo mo magbabarugan na si Kristo tunay mga kapersona. Duha ka kinaiyas, pero duha ka persona. So, ang akong pagkatana, tulungan ito babon sa Biblia. Tingnan na. Nagwa, tingnan wa. Yung manimulyo ko, ba sa Biblia na si Kristo tunay duha ka persona. No, pangutana, why expend? Diretso direct yun na wa. Dali na ako prinsipyo no, na at mabasa ra mo'y ito, ang itudlo sa simbahan mao nga si Kristo matuod na Diyos o matuod na tao. So, duha. Excuse me. Duha. Si moderator, ang pangutana sa format klaro kayo ba? Ngayon siya, naabay mabasa sa Kristo, duha ka persona o duha ka kanya. Mauna yung ipagita, naawa. Kung imong basahon ang Biblia, wala. Pero sa gitudlo sa simbahan, naa. So, dili ang akong muna akong tubag niya, dili ang ako ang prinsipyo, dili diya sa Biblia. Dili diya sa Biblia, kung dili diya sa gitudlo sa simbahan, na si Kristo, diya ang iyang persona, ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagka... Okay, tubag Bishop. Pagkatana na ko. Kanino kayo kayo mabasa sa Biblia? Sa 2 Tesalonika 2:15, dumaman ang tambalas katoliko, ang talaan kasulatan o ang apostolic tradition kung words from the church. Asa mabasa? Nagsimbahan katoliko na ningon na si Kristo tunay duha ka persona. Okay, go ahead. Ang ito na sa Catechism of the Catholic Church, dokumento na sa nila to, sama ang Biblia, na si Kristo is pure human and pure divine. So, muna ngayon ko na ayaw na lang diya sa scripture sa Bible, ari pa siya scripture sa Catechism of the Catholic Church. Klaro na siya, mabasa mo na siya, na si Kristo, matuod na Diyos, purely human, pure and purely divine. Pangutana Bishop, katikisim ko, no? Asa sa katikisim, dugma. O, ang akong pagkatana di hanig na ko na ang simbahan ko na duha ka tanggalan sa pagtulong ang walang kasulatan o ang apostolic tradition na sa 2 Tesalonika 2:15. Kanino mo siya mabasa sa Biblia? O sa dunay posibilidad nga na siya na dunay na dunay sa baruganan sa simbahan na mabasa na mapapatutaan niya na ang simbahan ninyo na si Kristo dunay duha ka persona. Okay, Catechism of the Catholic Church number 467. Wala gisulat din na yun. Our Lord Jesus Christ, the same perfect in divinity and perfect in humanity. Perfect in divinity and perfect in humanity. That is according to the Catechism of the Catholic Church. Ulo mo na ito kung butana kay ditundok na simbahan na ang yes, na akong ipagkatana na nagamunong simbahan wala na sa suwat sa Biblia kanina sa wayo na basa sa Biblia para na ito sa punong simbahan. Ganun na ito the dogmatic teaching of the church. Thus, the Catholic Church saying that Christ, na si Kristo, tunay daw ka persona, tunay pangutana. Wa man na yung basa. Ang imang ito, kaya nga si Kristo, tinuod na Diyos at tinuod na tao. Diyos at tao na ito, tunay na ibasa. Hindi na ito pagsimulutanan na ito. Okay, last question, Bishop. Last question ako nga, wala na ka sa imong ipamahayag
na ang imong katarungan na dunay duha ka persona dili ito basa sa Biblia. Ang imong katarungan nga matod pa duha naman ang tangganan sa simbahan. The Bible and also the apostolic tradition. Wasa mabasa po sa apostolic tradition. Kaya kami yung masulto mo ng doktrina sa simbahan. Na si Kristo, Diyos ang tao ng ito. Tinuod ni Diyos, tinuod sa mga tao. Kaya yung gibasa. Pero maging mo din yung gibasa na doon may duha ka persona si Kristo. Wala. Sobra sa imong ginawala. Hindi niya sa imong gibasa. Ang libro ni Nehemias, matod pa 8:8, ang imong basahon, imong magbilang sabton. Ang imong gibasa, imong ng sabton. Ug katong gibasa na to sa Catechism of the Catholic Church 467, that according to the Church, Jesus has perfect divinity and perfect humanity. Imo na sabton, nga duha ka persona, ang iyang Diyos ka persona, divine person, o ang iyang human person. Muna pagkatulog. Okay, tapos na ang debate, wapa sa rebatal, o niya, sa di pa ihatag ni Brad Aling Magaso, ang unang muribatal ako sa iglit ang mga pugtas pamilya diha sa Sagbayan, Surbohol, o sa tanang mga pugtas dili sa Subo. Mayong gabi. Daghang salamat, Brother Danny, at moderator, Danny Pugtas. Nya, salamat sa tanan nga sa duha ka nag-friendly discussion niya kitang naminaw dire sa Kabisayan Mindanao sa tanan gayon kita lay mahukom sa unsa ang ilang ipamatuod. Unya sa dili pa day sa rebatal ni Brother Jan Adolfo, ako sa recognize si Brad Roger Mandag, Dias Matawin, si Brad Popoy, Gunser, Brad Nicole, Cabonilas, si Brad Jen Imperto, may gabi niya sa tanan na naminaw rin na to. Karon atong ihatag with 5 minutes sa rebatal ni 5 minutes ba? Okay, atong ihatag ang 3 minutes rebatal ni Brother John Adolfo. So, atong ihatag ang microphone. Okay, daghang kayong salamat, Brother. So, wala magkasumpati no sa gitudo sa simbahan o ang gitudo sa Biblia. Na si Kristo sa diyang nagpagkatao siya, duha ang iyang persona, ang iyang tawhanon nga persona o ang Diyos na nga persona. Sa Biblia, imo nang masabot, suma sa Nehemias 8:8, na ibog yung sabton. Nasa sinugdan mo na ang pulong bubod sa Diyos, ang Diyos ang pulong, sa ito pa divine, Diyos ang pulong, o ang kining pulong, suma sa versikulo 14, nagpakatao. So kung nagpakatao siya, sama siya kanato, gawa sa sala, kung ikaw, ako, kitang tanang diniana, sama si Kristo kanato, ergo, human person siya. Kaya nga naman, wala may tao nga dili persona. So, kung ani ka sa Catechism of the Catholic Church, si Kristo sumasagitudlo sa simbahan. Pure divine and pure human. So, nagkasupake ba? Ang nagkasupake di alat, kung dili mo muto na si Kristo nagpakatao, na si Kristo sa ragyang persona, ang iyang yung divine, kung mauna siya, iuyon mo na si Kristo sa diyang namatay siya na, namatay po ang iyang pagka-Diyos. Iuyon ba ka nga si Kristo sa iyang pagka-Diyos namatay? Pila naman lang, ang Blessed Trinity, tumura na siya ka divine person, wala ilabot ang human person. Diba? Kaya kung namatay ang second person, kasi may tawag mo sa Blessed Trinity, duality, dual na lang ka persona, ang namatay ang iyang human person. Karo kayo na sa atong masabot niya sa Biblia o sa mga gitudo sa simbahan na si Kristo
sa iyang pagkatao, maoray namatay, dili diha sa iyang pagka-Diyos, kaya ang Diyos is eternal and immortal, walay sinugdan, walay katapusan. Sayo ba ang akong nasabta diha sa Biblia o sa gitudlod sa simbahan? Si Kristo sama kanato sa tanan, gawas sa sala, sama kanato sa tanan. Kung kita, tao ta, sama siya kanato sa tanan, tao po siya. Pero diha sa iyang pagkatao, naa ang iyang pagka-Diyos. Kaya nga naman, inseparable man kay ang Diyos, diha ang Diyos niya kanunay. Sama sa Filipos 2:8, diha gyud kaniya, misanto siya Diyos. Iyang gibiyahan ang iyang pagka-Diyos, misulog siya sa kaniya sa pagkatao. Yan ang gibiyahan. Pero, sa gibiyahan niya, paano siya misulog siya sa kaniya sa ulipon, diha po niya ang pagka-Diyos. Pero sa diyan namatay siya, wala mo apil ang iyang pagka-Diyos, kundi ang tawanan ng mga persona mo ay namatay. O wala na makasumpake sa gituan na to, no? Na Diyos kanatay. Ipasimple na siya, kaya nga naman, Diyos is eternal, ang Diyos is immortal. Sayo ba? Sayo ba ang daong pagsabot nato sa Biblia? Na kinanan ang nakasulat sa Biblia, sabtong na siya di anak, suma sa nasulat sa Biblia. Dili literal ang pagsabot niya ni anak. Sabto na to na siya di anak, doon ay upat na sinusis, no? Nga, sabto na to na siya. Moral, literal, o tanang espiritual. Umot ang sarang usa di anak. Doon ay gamito na to, pagsabot na to sa mga pasulatan. Linamdagan sa Espiritu Santo. Wala ka mag-invento din ni anak, sunga lang sa ato ang kaalam, nga ato ang gamit. Kung dili ka na siya lamdag sa Espiritu Santo, nasabto na to ang Biblia, sibo sa gipadayag sa Espiritu Santo, na mao'y magtutudlo ka na to, naghihatag, ipadala ni Kristo, nini katapusan ng mga panahon. Kaya kaning panahon na, mauni ang panahon sa Espiritu Santo. Pero salamat. Salamat kayo, Brad Ernesto. Ato to, John Adolfo de, kay Kato sa Ernesto, di pa na rin ito. Pareha mong bumaplido. Ang iyang ribata sa ilang tema karon o niya ang muhatag sa katapusan nga ribatal, dili katapusan ending lang yun. Kanang iya lang pasiuna sa may tungod sa ilang tema, ato gihatag si Brother Sok Fernandez, ang National Advisor sa Catholic Independent, Superman ng Yapon. Selamat kayo, John Adolfo. Pero mo siya'y sangkutanan sa pinuglo ni Brad Joe. Tunay na upat ka divine person. Brad Joe, uminaw siya, kung pagkapinawa siya sa palihog, uminaw diya ko niya palihog. Uminaw siya, kay wala ba kasi ito sa panutlo doon? Doon na may upat ka divine persons. Tumuro, ayaw pag ayaw, kanina nagsulti ka. Kung ayaw diyan nino. Paminaw lang. Kung sa may hibaw na ito, pila ka personal sa Decima Trinidad. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tulo. Tulo karoon, gidunatan man niya, kandi pa ang human person, another person, not a nature, added to Christ. Upat na. Kung saan ang upat? Ang upat noon, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and the human person of Christ. Upat. So, really halimbawa si Brad Joe, in that simple analogy of our discussion, you are teaching, you are believing the four divine persons. And that is not. Para nga, balik na to, ang kanunong isulti ni Kristo. Huwag mag-isulti na mahal nga ang Kristo, uwa. Yung naman. Kaya di ko makong kalimutan.
sa pagkaaging ihatag ko ang akong bugtong anak. Aron tanan nga mutuo kaniya maluwas, may pinapiling muli katapusan. Kaya sa 19-17, itong anak ni Jesus, na kung ikaw nagatuo, tumanaw sa bansuko sa Diyos. Wala. Na akong yupuan sa radyo sa iyang katarungan, yun siya, ako wala na yung pagsabot. Hindi mo na mo ipagtudlo pagsabot sa simbahan. Kaya yung pagsabot, na doon ay 4 divine persons, yes. Katong yung pagsabot na sakto na ito. Oo man. Ayan yung ibasa mo na ang atong Ginoong sa Kristo, Diyos o taong na matuon. Ayan yung siya, natao siya diya sa sabakan ni Santa Maria, o madukang ang kinainan sa pagkatao. Pero wala madukang ang Santissima Trinidad. Ili Santissima Quadranidad. Trinidad to, rin na. Quadranidad, upat na. Naupat naman yung isulti ni Bradyo. With due respect to him. Yang gipahayag o gipamugat, ako rin pagsabot. Masalagutan ako kanina, wa ko mutana silang pagsabot. Kung siya gitudlo sa simbahan, namun itinuod na itong gidawa. Tulog ka persona. The Father, the Son, the Holy Spirit. Dungagan mo another person. Nga si Kristo, another divine person. Upat na divine person. Susupak na sa tugma sa gitudlo sa Iglesia Katolika. O sa kiningato radyo kay inambitay man ang atong subay nini unsay naa sa otoridad. And the highest authority is the Bible. And that is my first approach. Asa mapasa sa Biblia na nagingon ng Diyos na dunay upat ka persona. Dunay duha ka persona ni Kristo. O siya naman ka persona si Kristo. Dunay duha ka kaniya pagka-Diyos o pagkatao. O sa sunod na akong pagkatana, kaningon magkamawa na sa Biblia ba Diyo, asa man mabasa sa panudlo sa simbahan. Teaching the church. Ng simbahan ni Luwa, nga doon ay upat ka persona. Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, ang mga ikaupat na persona pagkatao ni Kristo. Another divine person. Wala man. Muna nga, with due respect to your eagerness to study the Bible, I salute you. Pero with regard to the authority, wa kumutana nimo, unsay imong gisabot. Kumutana ko nimo, asa mabasa sa Biblia na si Kristo na rin ka persona. Wa ka kabasa. Doon ko lang basahon. Catechism of the Catholic Church. Nga gisulti dito nga kita nagatuo sa gitudlo sa simbahan. Nga doon usa ka pagka-Diyos ni Kristo ug naiya sa mga tao. Diyos ang tao nga matuon. Tudlo na simbahan. Pero nga magtudlo nga doon ay upat ka persona. Tumura. Wanang pasalamat ko ni Bradyo nga nagatampo siya sa pagpampit na to sa mga tulong sa Diyos. Paging salamat. Mahigudi balik sa Tanibred Aling Bagalso. Daghang salamat, Brother Sok. Natay kamay nga minuto nga gihatag sa DOHP nato. Ato lang kuhaon imong pasalamat o panapos nga mensahe alang sa tanan. Salamat kayo mga igsoon sa atong magagahong na Diyos. Nga niya kaya punta sa Plaza Independencia. Ang atong Plaza Independencia, independence. We are somewhat free to discuss here. Niya, kung naghang mga atake sa Iglesia Katolika, amo kami nagadapit. Kanimo, nga mag-discuss sa diri. Na dunay rules, dunay ngayon na to kanang pataluwa, dunay moderator, na doon na sa timekeeper. So, diya sa UYHP, klaro kayo magulog na. Una nga, katong mag-yawit niya kung dinunalay sa mga pulong niya sama. Dita kasi mo dito mo ganina, pulos man mga amigo na ko, pero wamay ni Saka diri, gawas ni Bradyo.
adulto na konsulting amigo. Usa, atong mga pasalamat, tunay mga pasalamat nato na atong hatagan o pagpasuludo. Una, mao nga akong pinangga kay amigo Brad Sulting Algeri, kauban siya ang asawa nga matinabangon kayo diya sa San Fernando, Cebu. Brad Cesar Lindo, Sister Teo, Sister Lito Marino, o ang Book Center, Cebu Artificial Book Center, may tungon og kain na maning armadura, katinawad sa pagtuo, taming, kaagis mga santos. Ikatupang ni mo Cebu Cathedral, lapit sa dahil Cebu Artificial Book Center, area. Salamat na sa itong kauban Catholic Faith Defender nga niya karon sa Aling Bacalso, kaya naminaw lang sa Adam Mampero, mga kaubanan na ito, pasalamat sa Alayon. Pinaguluhan ni Samsam Gulyas, yang kapikas sa Maria Aquino Gulyas, Congresswoman, yang litong buutan sa Nupoksanon nga Vice Mayor Joy Fernandez Asnar, o ya, mga counselor, si Digol Gulyas, si Tony Rocky Baas, Lito Bacaltos, Danny Caballero, Chik Caballero, Cabigas, si Lester Da, o ya, si Ferdinand Rabaya, si Atty. Baas, Atty. Tan Villarabel, o si Steffi, o kiniulahin kay Laconi, si Sok Fernandez. Pasalamat sa mga ni Bulik o nagpadayon si Samsang Pagpagaw sa atong layos na lisay. Nga ang iyang aksyon agad kanunay katong mga resita nga dito mapalit ang tambal na sa silong sa District Hospital. Nga ang opisina sa aksyon agad di ba yun? Kasi sa mga katalagman na mudangat kaninyo at to alam kay apli kanunay ang laong tapang alang sa mga kaigsunan na to mga kabos. Kaya gikugman niya ang kabos alang ka na to. So, salamat sa naminaw sa itong tulumanon nato sa studio si Jerome Yap, engineer. O nga itong niya karon si Reggie Salazar sa pinamungahan. O guban na ito, mag-upadya po si Ricardo Resore. O si, inito kanina si Brad Rudy Racasa. Salamat kayo sa tanan din na ito magandlan ang ginoong tunalangin na ito. Guban ni John, si Julius Kapatulan, kuyog na ito. Salamat. O balik ta sa studio DYHP RMN Tatag Cebu. Salamat at tumit Kupul Fernandez Banyo. Ang Diyos, magapanalangin ka na.